Kapitan wa ka move on sa nilabay nga eleksyon. Ang katawhan gidumtan kay wa gibutaran. Naglagot si kapitan sa iyang mga silingan, kay ang kontra niya ang gisuportahan. Gikural niyang dalan, di na niya paagian sa tanan nga wa ni putar nga silingan. Katong gusto nga mo agi, paninglan niya og tag 20 kung dili gani mo hatag, di sad makaagi. Naglagot si kapitan ug nagsakit iyang dughan, di siya makadawat sa iyang kapildihan. Nagdumot si kapitan sa balimbing nga silingan, kay dako siya gasto sa iyang pagkamang. Gikural niyang dalan, di na niya paagian sa tanan nga wa ni putar nga silingan. Katong gusto nga mo agi, paninglan niya og tag 20 kung dili gani mo hatag, di sad makaagi. Problema sa silingan, wa na sila'y agianan, kay ang ilahang dalan gikuralan naman. Ang hangyo sa katawhan sa napildi nga kapitan, ka-move on na sa imong pamulitika. Kami paagya, kami paagya, kapitan, maluoy ka.